Kabot-bot yun ni mo Argesino oy. Muingon pa ka nga makigdialogo kang Pastor Chris Bacalaris unya walay objekay. Imong naong no di biya gid na mabuhig way objection. Magpalaban nagbeday kag moderator aron mudaog ka patimbot-butan nimo. Si Boy Hilak ba, murag hangtod karong magwa pa sila ka move on. Anang ilahang pagkaparot o ang ilahang pagkalampaso sa tanang gitawag og mga debate nga ilahang adtuan against sa Katoliko. Nihatag og komento si Boy Hilak katong ang reels ba concerning adtong ang gikomentan sa comment section nga nakig-debate daw kang Pastoy Bacalaris. Actually, sa tinuod lang si Pastoy Bacalaris ang nag-challenge adto. Then ato ang gidawat nga pagkahuman nisakay ko atong walay objekay. Walay objection, walay gitawag urus, walay tapikay, bisag unsa pwede ipangutana niya. Ingon pa to ni Pastoy Bacalaris, gusto niya nga gusto niya nga 1 hour. Kung dili 4 hours. Kailan kadako sa tawag ini mga topics nga ato ang pangisgutan niya 1 hour lang imong ihatag. Question and answer dili na siya enough. Pero sila mismo nang hagit, sila mismo nag-challenge pagkahuman, hangtod karon wa gihapon. Wa gihapon tawag intubag ba kadaghan nidawat na mo si Father Darwin lang ang iyahang tawag ining suklan. Pero wa gyud siya modawat sa mga 4 hours, napagani 8 hours. Ingon pa ni Boy Hilak nga di daw ko mabuhi og tawag ining walay objection. Okay lang untag ako ray mo objection. Tanawa tos debate na to kapila ka ni object. Di ba? Pagbasa debater gani ka na jud kay musakuan pa ba kung na kay rules na i-order. Kung na ay order, si bisan kinsa nga musupak sa order of the argumentations or sa ganung formal debate, supak guy na sa rules. Kung supak na sa rules, mo object jud ka. Diba? Tuo ko magtawag ining debater gyud ni si Mr. Villanueva. Kini si Mr. Boy Hilak. Di man debater ni. Ngano man mabuhig objection para makadaog unya. Ngano gi-cater man sa moderator ang akong objection, ngano man kay factual and valid. Ngano kanang inyong objection, mag-object mo, di man mag-cater, ngano man illogical. Kay illogical man, so naturalmente, di na madawat ang inyong mga argumento. Pero wala problema sa kuha, kanang kadaghan kong tawag ining mga higayon nga, nakig-atubang tagtawag ining debate nga walay, kung sa kuha pa ba, diskusyon lang ba nga pangplasa ba? Walay objekay. Walay tawag ining tapikay, basak unsay magawa si mong baala. Mo na ato ang tawag ining sundon. Pero ang problema walay order sa tawag ining argumentation kay ang order mo sa argumentation kanang rules, kanang gitawag topic mo guni magka mahimo ba nga mahimong hapsay ang diskusyon og ang matag debaters makakampot sa ilahang gitawag og objective. So kung mingon ka nga di mabuhi tungod kay tawag ining walay objection, ilhan gyud kayo nga wa kay hanaw ignorante ka concerning sa formal nga debate. Tanawa na kato nag-atubang ta sa bumbo kani Abto. O sa kining sa Jensen, ikaduha na itong tawag ining atubang. Mr. Boy Hilak, kung sa may nahitabo sa inyo di ba nangaparot mo? Nanguli mo og tawag ining inyohang mga lugar nga nang huy-huy ang inyong mga abaga ngano man diya pa lang sa rules pa lang dan wala na. Nangahapla na mo. Kamang na mo dagko kay magtawag inang singot na pagipangkalibanga ninyo. Nya pagkaman uningon nga di mabuhay objection pastilan na lang. Paila jud kasong pag-ignorante. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now, andito pa rin po sa social media. And until
until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.